Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kami. Uibis karon sa ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw, atong ipadayon ug ampo ang kasulbaran niining pandemic ng coronavirus. Iampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud sa paghatag og mga ayuda ngadto sa mga tawo karon nang hinahanglan, labi na dinhi sa atong nasod. Uban sa atong mga pangamuyo, mga pamisa nga atong gidawat karon, ato kining ituboy uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Busa ato rong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagpahiuli ka kaniya sa kinaiya sa tao, labaw sa iyang dumog sa sinugdan, tanawa ang sakramento sa imong gugma nga dili matukib, aron imong ampingan ang mga gasa sa imong wayhuno nga grasya o panalangin, diha kanila nga imong gibag-o pinaagi sa misteryo sa bunyag, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostolis. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia, sa Pisidia, ug sa adlaw ni papahulay misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Uban sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig nining mga tawo, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan
ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila sa mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig siya nagpailog kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug kalim-an ka mga tuig. Human niini gihatagan niya sila mga maghuhukom hangtod sa panahon ni propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo sila hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa diang gipapahawa siya sa trono sa si David, gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug nagbuhat sa tanang mga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong ipaabot. Pangsunod kanako may muanhi ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit, imong giligon ang imong kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kanunay, kaniya kanunay. O ang akong bukton, maglikon kaniya. Tubag, hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy mag-uban kaniya. Ug sa akong ngalan mabayaw ang iyang gahom. Miingon siya kanako, "Ikaw ang akong amahan, ang akong Dios, akong bato ug akong manluluwas." Diba? Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ginoo manaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Human si Jesus makahuga sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, "Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, o walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuuran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan
nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, mga igsuon, gihimuan og koneksyon, nindot kayo nga pagkakonek ni San Pablo ang kinabuhi sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudiyo, ang Israel, gikonek niya ngadto padong ni Hesus. Kay si Hesus man ang katumanan sa gisulti sa mga propeta. Apan bisan pag nindot kaayong pagkahimo ang koneksyon ni San Pablo ngadto sa mga Hudiyo, daghan lang yapong mga Hudiyo karon nga wa motuo nga si Hesus mao ang Mesiyas. Nakaron ang ato na sang buhaton sa tong kinabuhi, dili na nato usbon nga maghimo pa ta og kana ganing koneksyon gikan sa Old Testament ngadto ni Kristo. Kay humana man na napatin-aw naman na sa mga apostoles. Ang ato na sang buhaton karon unsaon nato pagkunik ang ato mismong kinabuhi ngadto ni Hesus. Muna si Hesus, ang iyang unang gibuhat nihugas siya tiil sa iyang mga tinun-an niya ningon dayon siya walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Pasabot ang una natong koneksyon ngadto ni Hesus, kinahanglan nga kita magpakaulipon unya siya maoy atong master. Kumusta man mo ron? Kinsa may master sa inyong balay karon nga nag-quarantine man ta? Kinsa may master? Si Hesus o ang ginikanan? Sa inyong balay? Hesus. Sa barangay, kinsa may master karon? Labi na aning pagpanghatag o mga meliorisyon o mga ayuda nga pagkaon. Kinsa may master? Ang kapitan o si Hesus? Pamutag na ang kapitan. Sa lungsod, kinsa may master karon nga mao gyud magbuot sa buhaton? Si Hesus o ang mayor? Pamutag na ang mayor. Orob si Ibrahim, mayor. Sa nasod, kinsa may magbuot ron? Si Hesus o ang presidente? Pangutana na, presidente. Mao ni ang atong usahay problema. Kaysa atong pagbuhat sa mga butang adlaw-adlaw, labi na gid sa pagtubag nato sa mga problema o mga panginahanglan o sitwasyon sa atong kinabuhi, magpaka-master dayon ta. Kita dayon mo'y master. Yang resulta, kung kita na'y master, wa na ilabot si Hesus. Wala na tay connection ngadto niya. Ang nakaapan ra ba nato karon kay mura na tag master, si Hesus mo atong himong ulipon, labi na gyud ang imong igsuon na sakit, nya mingon ka, Ginoo in taon, ayaw in taon siya pataptig COVID. Nanugo na kan Hesus. Dili nakakamaong mo pasugo ni Hesus. Manugo na ta. Unya kay na COVID man gyud moingon nita, what jud ka kakita Lord? Perti na namong lisura, ya buutan ra ba kay ning ako igsuon? Nganong kani pamasay na COVID? Kana na lang tang among silingat nga sugarol kayo. Mao ta nay ma-COVID. So di masan musuod si COVID ana mga sugarol, kana mga palahubog, di musuod adlok mas COVID noon. Ambot na ba kay nasudlan nga palahubog? Kana tingin palahubog nga nagbinuotan. Patay na yon. Pero ang palahubog sige pag yung suyo, away COVID musuod Amot na ba kay COVID na? Na ada kay mga palahubog man to dito sa kuan tingali, katong sa Bariolos. Inom tingali to, suyot kiti itong uban. Ambot lang ka, ako kiba
Ambot ka na ro mambaling, nagahan mo saan mambaling. Ana. Dito prisuhan, ambot, laubog sa kato, naa sa dayon, so na dayon siya karon. Pero kasagaran yun, giuna yun, mga pare, dito sa Italia, may gan, hindi ni Cebu, wapa ni matapting kasi misa. So muna, ang atong buhaton di ay, gikan karon i-connect nato ang atong kaugalingon ngadto ni Hesus, magpakasulugoon ta niya. Nya kung doon na naganitay mga kabugat sa kinabuhi, kalisdanan sa kinabuhi, ato dayong ingnon, si Jesus bitaw, akong master, naglisod man sa to. Kung nanatay mga kasakit, si Jesus bitaw, nasakitan man po to, ako, iya ragog kong ulipon, iya ragog kong sulugoon. Nya di jud ko mulabaw niya. Nya kung gikulata na kasi imong bana, o gikulata kasi imong asawa, kay usay mabali mo sana, ang asawa mo sa dako kay glawas niya, ang bana mo sa daot kayo, niya kulatahos asawa ang bana, ilamparod, paropas bumbong, ingnon na sa Diyos bana nga, si Jesus bitaw, ikulata man po ito. Nindot to. Niya kung ang ikaw gani, gilikanan, gibudhian kasi imong anak, gikawat pa imong mga kwarta, niya ilalagi, kuhan dito sa computer, or magsigi siya supak-supak nimo, ingon sa ka, si Jesus bitaw, gibudhian man sa tong Judas, gisupak-supak ba po to, nindot kayo. Nga matag higayon na makunik ang atong kaugalingon ngadto ni Jesus, sa may atong bation, malipay ta, kay naliwat ta sa atong master. Nga karon, kumusta man mo? Nakarelate mo anang inyong paggawa na bugas ngadto ni Jesus. Si Jesus bitaw, anang sa tuy kaon. Di ba? Di na ka magyaw-yaw sa imong isa na naamang distribute anang kuhan. Nagisiguro lang ilang mga suod. Di ka mo kuhan, di na ka magyaw-yaw. Di ba? Kaya may mga si Jesus bitaw, wa man sa tuy kaon. Di wa sa kay kaon. Pilang to kaadlaw? 40 kaadlaw. Ikaw ro, pilang mga kaadlaw ay kaon? Sa tulo. Uy, kalayo pa na. Napay, kuhan, 37 ka adlaw. Igo-igo pa kang makuyapan. Nya makunik na ni mo Jesus, anindot kayo. Ikaduha, nga atong koneksyon ni Jesus. Ningon si Jesus, ang mudawat sa akong gipadala, mudawat kanako, o mudawat sa nagpadala kanako. So ang sunod na sa natong buhaton, ang pagdawat sa gipadala ni Jesus. Daghan kay siya gipadangan sa atong kinabuhi. Adlaw tanan naa siya gipadala. Unsa may timailhan nga pinadala siya ni Jesus? Kana bitawng tudluan ka kung unsay maayong buhaton. Tudluan ka kung unsay gipasabot sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw sila si San Pablo gipadala, nya niingon din ang mga tao, tudluin mi. Unsa may inyong gustong isulti namo? Apang tudlo nilang San Pablo nangausab dayon nilang kinabuhi. Nya karon, ug naipadala ang Ginoo para tudluan kag unsay maayong buhaton. Mudawat ba ta? Mudawat ba mo? Kung pananglita na aroy daghan kay patik, siga kay mata. Nya mo anas inyong balay, nya moingon gutom kay ko, ma'am, gutom kay ko sir. Unsa may tudlo ana niya? Unsa may maayong buhaton nga atong ngayang gitudlo? Nakasabot ba ta dayon nga hala niya na gipadala si Jesus pakan-a ang gigutom? O ana. Dili ka ni mo una-una, kawatan man tingin ning animal. Wa ba ka ni magpasangil-pasangil lang niya kalugan ni ron, kawat dai ni ron. Di makasabot din ka nga ang may buhaton ay nako karon pakan-a ang gigutom. Mao na iyang gipasabot. Kung ang imong anak gasigig duwag computer, sigig duwag computer, addict is computer. Unsa may iyang gisulti nimo karon? Unsa may gisulti sa Ginoo nimo karon? Sabot mo. Wa mo kasabot. Sige siya, di na gyud maminaw sa imong sulti, sige lang computer. Unsa may gisulti sa Ginoo? Wa sa ko kay bawon ko anak. Kamo mo'y pamalandong diha. Pero ako, inyo di kong pugson, murag makaingon tingali ko nga kung di na maminaw nimo imong anak, ang gisultis Ginoo nimo,
paminaw sa imong anak. Siya mo ipaminawa. Kay kanira ba kunong kinaiya, takod-takod na kuno ni. Kung ang ginikanan, dili maminaw sa anak, ang anak sa di sa maminaw sa ginikanan. So ang gaunaan na nga wa maminaw, nga wa na'y panahon, nga magsige na lang og buhat siyang gusto, ang ginikanan. Mo na ang anak, naanad na lang sad, nga wa siya'y gikaistorya nga ginikanan. So ang buhaton des ginikanan anak, basta ang anak na adik na sa computer, iya nang tuparan o makigduwa siya siyang anak sa computer, aron duha na silang adik sa computer. Nya maminaw naman to iyang anak, kay mo to kung sa imo diha man, sa kay mo diha ba, mana maminaw na to nimo. Di ba? Wag po mo kasabot. Unya ron kung ang imong anak sig suyo. Saman kasaban, dili tuparan og suyo. O anak, mo na buhaton. Labi na karon ting quarantine, tuparig suyo. Pero ay lang sa suyo atong Shabu. Mahal-mahal man na siya. Kupiko lang. Kupiko ba? Mo imong, kamay to 5 rin mo yung. Kunya, tupad kasi imong anak. Suyop niya, suyop sa gato kupiko. Niya mag-istorya mo. Di ka magsigyaw-yaw niya. Ang tanawa, di ba ini-grade? Kamong duhadakpan. Di tupad mo dito. Duan, risuhan. Niya, okay rin na ninyo. Mauna, sa dihang wak na ta maminaw sa Ginoo. Sa dihang wak na ta magpakabana sa iyang mga propeta, gipangpatay pagani ang iyang mga propeta, si Jesus yun mismo mo'y nanaog diri nato, og nakigtipo nato. Unya kay mga patyunon man ta tungod sa atong sala, nagpakamatay siya para nato. So ingon ana ang pagpakigsuod sa Ginoo nato, gipadala siya, niya namatay. Nakaron, kung kita sa mudawat, na kining iyang gipadala nato kini mga tao sa atong palibot, para guro ninyo najutay na lang kay ta dinhi nya ang inyong naong gabalik-balik lang puol na kay tan-awon, wa na ko kitag laing naong, iglingi na ko dinhi maorang naong nga tan-aw na ko na maoras ang naong nga pinara sa jud mo kabuok may tus-una kay makita man tag mga bag-o no nagdo ba kanang wala sa tag malingaw karon ang buto pa baka to mga matay sila magkita pa baka ta ani guman aning quarantine. Pero unsa may purpose sa Ginoo ani para nako nga ingon ani na ang kahimtang sa akong pagmisa. Wa pa ko kay bao. Pero ang gamay na akong nahibaw-an ayo ani nga gipakita sa Ginoo ang pagpuyo sa katubang unang simbahan. Ang unang simbahan tagutlo ra sila kabuk magbisa adto pagid ilawom sa mga lubong kay gipanglutos sila, gipangpatay sila. Daghan na kay nang napo kabuk sa una. Magtago-tago sila. So mo na gitawag og persecuted church sa unang panahon. Kadto mga 1st century human namatay si Kristo hangtod sa 4th century. Pertig yung luoy ato nila. Way simbahan, way ingon ani. Tuara sila sa mga balay-balay, ilawom sa lubong kay na nagtago na nagmisa. Muna na sinati na ko karon gi-persecute ta ni COVID, ingon ani na ang minisahan karon. Mao ni ang misa sa una, may gani karon kay di man ta pamatyon. Sa mga lugar nga dili bitaw welcome ang Katoliko, sa mga mission areas, sus pilar ka buktaw manambong, anha pagitaw magmisa sa luyo sa mangga, anas ilawom sa kahoy, unya nagsige pag yung pasiplat, kung wa pa'y nagtan-aw kay basig patyon sila. So muna ni ang gitawag og the experience of being persecuted. Ang nag-persecute nato mauna ang kahadlo nga mataptan ta ni COVID. Nana, pero bulahan tang dili mahadlo. Magmisa lang gyapon, bahala nagma COVID. Sige, manindog na ta mga COVIDonon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, uban sa pagtuo ug pagdaig sa Dios, ato karong idangop ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan sayod kita sa iyang pagkamanggihatagon ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Ang simbahan uban sa mga pangulo niini mahigugmaong mutuman sa gisugo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ang katawan sa matag nasod, magtuman sa balaod,
Sibo sa Kristohanong hiyas, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga gihikawan sa kalipay ug gugma, makabaton na og kagawasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga gisakit ug nag-antos sa ilang balatian, mahupay pinaagis atong gugma ug pag-amuma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kanumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay diha ni Kristo, makasulod na sa kinabuhing walay katapusan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom o maluluyong Amahan, nasayod kami nga imong dunggon ang among pag-ampo, nga gituboy namo diha sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Maalan sa pagdahil pagmaya sa iyang ngalan, alang sa Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad, aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausa kami. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayo at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang mayong magdahal. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon, tungod kanamo o diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa wayhuno nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ubo sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaligtasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ang, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo magbalik nga ni.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibo nga nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namon ining misa karon o kadtong mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Malaumon himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan pinaagi sa mga pulong nga gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay man ang hinarian ang dako ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga Nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga Nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kanimo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, Hindi ako ang ngayong kalawat kanimo, apan pamulong lamang o mamaahi ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kitang makagagahom ug tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug liguna ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagpuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Vicente Ferrer. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kahiusa diha ni Kristo, union with Jesus. Nya mahitabo ra ni kung atong makonek ang atong matag adlaw nga kinabuhi ngadto sa kinabuhi ni Jesus isip atong master o isip nagpadala og mga tawo nganhi kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang atong santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.